Sikat nga cosplayer o PBB Big winner Myrtle Sarrosa emosyonal sa breakup nila sa iyang first ever boyfriend. Ang tibok detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Kanhi PBB Big winner Myrtle Sarrosa, not so big winner ang feeling sa iyang gibutyag bahin sa ilang breakup sa previous boyfriend ni Ini. Ang aktres og inilang cosplayer mipadayag sa iyang kasakit sa breakup nila sa iyang boyfriend nga si Brian Llamanzares kinsa anak ni Senator Grace Poe. Matod ni Myrtle nga emosyonal gyud siya pag-ayo o gani sigig hilak kay first boyfriend man daw niya kini. Gibutyag niya nga bago ang panagbuwag manan-aw paunta sila og salida apan out of nowhere lang daw na nag-break up na sila. Aduna na daw gani giandam si Myrtle para sa birthday ni Brian. Ang kanhi man nag-uyab nagbuwag ni adto lang Mayo tungod sa wala na sila'y panahon sa usag-usa. Giklaro sab sa actress nga dili ang pagpa-sexy niya sa FHM magazine ang hinungdan sa panagbuwag kay si Brian pamangani ang na-encourage niya kabahin ni Ini. Si Myrtle padayang nag-develop sa iyang career isip usa ka miyembro sa Star Magic Angels, host sa nagkalaing-laing show sa ABS-CBN network. Crystal Clemente alang sa Showbiz.